ang kamahinungdanon sa pagpasaylo sa Kristohanong kinabuhi. Sa kinabuhi sa usa ka Kristiyano, hilabihan ka importante ang pagpasaylo tungod kay kini ang pundasyon sa atong pagtuo. Sama sa pagpasaylo kanato sa Ginoo sa atong mga sala, pinaagi ni Kristo gipaabot usab nga kita mupasaylo sa mga nakasala kanato. Ang pagtumili sa pagpasaylo sama sa pagpriso sa kaugalingon sa usa ka bilangguan, sa kasuko, kasilag o kapait nga makababag sa mga panalangin o paglambo sa atong espiritual nga kinabuhi. Kisumala sa balaang kasulatan sa Bagong Tugon diha sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 14 hangtod 15 nagaingon, kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Kini wala magpasabot nga kinahanglan kalimtan nato ang kasakit, apan pagpili sa pagpasaylo, makapalingkawas sa atong kasing-kasing, gikan sa kabugat sa nangagi, o maghatag og dalan alang sa kalinaw o kaayuhan. Kini usa ka sugo gikan sa Dios o pinaagi sa pagtuman niini atong gisunod ang iyang kabubuton o gisundog ang iyang walay kinutuban nga kaluoy. Kung sa English pa, we have to be a Christ-like character. Amen. Christ-likeness jud dapat. Kini si Pastor Tio na naghisgot mahitungod sa pagkamahinungdanon sa unsag yun ang pagkamahinungdanon sa pagpasaylo sa Kristohanong kinabuhi. That's what's the importance. Amen. Ang pagiging ang forgiveness, no? Kinahanglan yun tungod kay maoning ang Christ-like character sa Ginoo mapasayloon. Ug maura to, daghang salamat. Mayong adlaw sa tanan nga mga naminaw. God bless.